Hi guys, welcome back to my channel. So karon magbuhat ta og masi. Ang mga ingredients ani: glutinous flour, water, muscovado sugar, brown sugar, ug crushed peanuts. Ang una natong buhaton i-mix ang water ug ang glutinous flour. 1/2 kilo na ang atong glutinous flour, then ang tubig itansya-tansya lang nato nga dili siya mabasa ug dili pud siya grabe lang pud kauga. Sakto lang. Ato siyang kinamuton para matarong gud siya og mix. Hantod ingon ani na siya, dili na siya mopilit sa atong kamot, pwede na nato siya i-set aside. Next natong buhaton is i-mix ang crushed peanuts, brown sugar, ug ang muscovado sugar. Mao ni ang ibutang sa tunga sa masi. Kung mahuman ta og mix, pwede na nato i-combine ang katong glutinous flour ug ang kaning iyang fillings. So nahunaw gid ko daan kay sa una ko nagkumot-kumot anang atong glutinous flour. Ini human magpabukal ta sa init tubig. While nagpaabot ta nga mubukal ang init tubig, nakaluto na ta og gamay ganina. So ato siyang tilawan. Nanoon lang atong mga tigtilaw. Nibukal na ang tubig, pwede na nato ilunod ang atong masi.
Paabot lang tag pila ka minutes, kung mulutaw na ang masi, pwede na siya haonon. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.